paminaw ng Canada guys. Pero wala. No good. Wala. Mas lamig yan po sa Pilipinas. Init. Mahal na init. Mas lamig na magsakit ang mga injury.
man dali ka papulion pa man ka. Taxi ka o magsakinan. Na taxi ka di naman pud ka pasakyan ana. Kabitaw ako bitaw tong nag-bleeding ko. Sige ra magtanaw ang driver sa kuha. Ari okay, kung aya. Adlok man na sila makuyapan ka diha. Ako sugat sa sige ka na likod. Na? Lakay na siya. Repair na? Manis na? Paano mo talaga? Ikaw ka naman sa pro. Ah, burita ni mo daw ay. Wala, knockdown siguro kuan. Pero po ng isa nga kuan, wala na po na yung kita, di na yung maklaro. Naman, pero na ba tama isip?
Nagdagan lagi ng tiguang. Nakita sa tuwa basta mang hits na. Kay baga na tugnaw na kay na ba may nagdi na aksidente na siya diha. Nagdagan sa tuwa kay pasigo sa mang hits. Siya mga hits. Tuwa. Wala na sila nang mag-taxi. Magdagan siya kay tugnaw man kayo mag-attack na siya. Tuwa, di siya magdagan. Bus siguro. May bus ron. Bus pa imo, tago na. Taas na lo. Bawa naman. Namutang na ni si Mutakal o kasino. Uy, si Mutakal. Oh, nasa ning gawas? Awan na gawas? Wala ning gawas. Ya, sila mo yung amot na nakabalik mo sila kuwan. Lantina. Naman sila tina. Basta di magawas, dili makuan. Di maayos. Di maayos mo ano. Kaya may hangin. Tingnan oy. Ako pa lang. Tinawa lang ako lo. Tanawa na. Tamas pa naman. Saan na siya? Reverse mo na eh. Reverse gani. Nasa kahit ko ingon. Kasi nakuhan ako. Natin lang, natin. Nasa tulo, may stock up. Ay, gasan, gini mo siya. Anya. Ako mang ingon ta kung mo tan-aw da akong ligid kung na street ba kay basin og paggas na ko. Stop lang. Iya ka na? Wala na po yung stop na po yan. Mga sasakyan guys. Ayun puno na guys. Ayun puno na guys. You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. It's like a family.